Lab. Sabay. Ang kolektor sa rep ba na ana padulong na? Lab, lako diskarte lab. Asa? Higda ko na nakuyapan ko. Ha? Ina nakuyapan ko. Unsa? Ina nakuyapan ko. Na barag padulong na. Ina gari nakuyapan ko. Ina wala madag malay. Usa ingon ako nakuyapan ka na wadag mangya di na tinuod yung madayunan ka. Ati ina lang. Unyang madayunan ka. Ina. Isa pa. Usa na bagoy nakuyapan nga sige pagyaw-yaw diha. Ay kanit sapa. Ina Nga nakuyapan. na pagdulong na oh. Una na ila mama oh. Nana ila mama ba? Natanawa oh, nangita, nangutana nagpangalan nimo. Ay sapa. Ina nakuyapan ko. Uyag madayunan ka diha, makuyapan jud ka. Diskarte ra mala sa palautang. Diskarte sa pala utang. Ikaw gani kung mangutang ka sunod, dili na ka magsigwan kun uwa kay kabayad. Pakuyap-kuyap dayon. Wala kan akong giutang gibayad binato tong kuan na kuryente yap. Unsa may ingon ako ani nga maadto man gyud dire? Ina nakuyapan si Budis oy gitakigan. Ha? Ina gitakigan. He? Wala. Ina gitakigan. Sir? Ay, sa banana ba? Ay, lihok ba? Sa mura na naglinog noon. Sir? Sir? Si Grace? Naadiri, sir? Ingon siya, nakuyapan daw siya. Sa siya, ina bang nakuyapan? Ay, ina. Aw, nakuyapan daw. Unsa?